Askag aya. Hapit na lang mag-50 akong edad. Wap, agitaon ko maminyo. Saan? Mauwa mo ko sa mga babae? Nakamugugoy kita taguan ng apan? Saan mo rin? Nagko ano eh? Uwagi ko kay pag-asawa ko. Nagi ko'y apan. Ini akong apan, akong lima. Tungo na akong tintin nga. Pilting ikaw gamay na tintin. Ani, lagi kita ko. Hindi totoo yan. Tukog. Unang naproblema ko. Mga babae nga mo nang mauwagi ko. Pero, bahala mo ang tukog. Uy, testing ako na ron. Suwa sa kong babae ba? Mangita kong babae. Hindi ko mag-uong. Kuntian ako siya akong apan. Mangita ko. Kayaan eh. Apit lang ko punta. O pati ko namin yun. Nahitag ko nanguyab na ako. Pero wala kong tugta. Hindi totoo yan. Tungkol sa akong apan na way bangag akong lalak. Linab ko. Oh no! Kutong sa muyab na ako. Karon ako lang tugtong. Ako nga tutian nga. Linab ko. Oh my God! Ha! Di ang mahingan lagros. Akong ad-print. I-confirm na niya. Single na ba? Pamamako na may edad. 43? Single po ko na siya. Ako ni siyang chapta niya. Kanang, hi. Ni-reply siyang hilo. Kinida, murag. Malubong na niya akong patitin nga. Murag tukog. Pero, saon mo? Ano yung basigyaan ko niya? Ako lang gini siyang sultian niya. Akong gi-chatan ng taga-asa. Ni-reply. Ning Granilla. Granilla kung siya? Tinida. Uy, di man siya makig-video call. Mauwaw ko na siya. Una na lang. Chaptan na ako sa sunod nga kuwan. Sunod nga adlaw. Many hours later. Yes! Gisugot na gito ni Ross. Ano yung kaya na eh? Daan ako'y uyab niya. Ako na ng mga taon. Nya. Kita be. Nagsabot na ba may magkita? Kung ano yung hibawa niya akong tintin nga. Pero tira beginning nga maya yung tao na eh. Mura ba nagtukog? Hindi totoo yan. Bahalag akong biyaan. Basta malubong lang eh. Bahalag yan akong biyaan. Magkita dumi. Yes! Nakita ra ba siguro akong uyab? Ako na sultian nga linab ko. Many hours later. Anak ko sa lugar nga among gisabutan nga ni Rose nga ari may mag-abot. Ang iyang giingon, yaong ko ko yanan nga ari silugot. Ako na siyang pabot-botog. Asa ka? Asa ka diyan? Wa magikoy nakita. Ingon siya laong ko yanan. Nya, lugot. Ari lagi ko magawa. Asa nagkaroon akong buwelab nga si Rose? Kay man, ganihar mo ko naghuwat. Hi bro! Ay, hi Rose, dali nga rin. Lima, lagi ko kay... Mintra sopat na ninyo ba may nang may bawas sa kasakong apan? Oh, na kay apan. Asa ko apan? Oh, nya, parehas man ditang na yung mga apan ay. Kinsa may mga nagsulti na to. Kaya may na yung magka-hibawan na ita sa wapataman ninyo. Kaya ron, di ta magmahay ba? Kisa may unang musulti. Ikaw na lang. Ako yung una? Hmm. Umaya na yun, ikaw na lang. Ikaw na lang yung una kay ladies first man. Ikaw yung nagsulti. Ano sabi mong apan? Ano sabi mong apan? Ang kabutingog. Na ako yung sultihan mo. Unsa man na? Linab ko.
Way ba nga akong palalag? Ay sus! Di na problema. Sus, pariyat ang ako ng apan. Kaya akong titin, perdi sa gamaya. Mura nagtukog. Hindi na problema. Pariyat ta.